Ayo. Nang. Oy. Aka na. Sa may ato, day. Kanang Ano mo ka, day? Uya, ori, lingkod dire, day. Yari ka, oh. kanang mamamarang ka nang o ungo ka nang. Sige na, ano ko, day, happy. Kasi ka nang imong hantiyan, ibalhin ko na sa imong lubot. Ay, joke ra. Kanang naalagi ko diri nang kay naanda ko ituyo nimo nang. Sama na imong hantoyo. Ikaw man jud ang bantog diri nga mamamarang nang. Ako jud laging ipabarang ang akong uyab nang kay alawaw. Iyara ko gibabuntisan. O Manila ka. Napagaw naman kami ko. Sinagit kay gibiyahan ko niya. Giba, agay. Maambak. Kani gud ako ang Nang kuan, day, barang na, ang sige. uyab nang bi. Inya na ka nang gibarang ka sa dakong kuan, ay gigamitan kag dakong dagon. Taga gitusok yun. Nasud pag yun. Kuan ka ba day kanang nga 5,000 ra ba gyud ang usa ka sesyon sa akong barang day. Ako mahal man pud anang imong Awa pa sa ka nagtanawan ng Barbie akong gigamit day. Barbie ako ang gigamit sa pagbarang. mo de. Na de kuan de. Oh, nanay variety sa mga gamiton nga mga munikas Hala barang. pud ana nang. Uy, uli ko na ka nang gamay-gamay lang. Pwede ra ka mauli day. Di mo ka ma-joke nang. Uy. Mo tagta pila nang? 5,000. 4. Ha, 5,000. Nga nga tong gamiton aning dagom day kani kay mao man gyud ning daguma sa ning nakaano nga nang imong tiyan kani mao man gyud. Amgid jud to ana. Oh. Ano tong gamiton? Amgid Unsa may imong pag gusto gamyon. may tabo sa imong laki? Gusto lagi ko na nga. Maprehas siya na ako. Dako sang tiyan niya. Dako sa dito. Pwede sad ang tiyan mabalhin diri sa luyo. Wala na problema eh nagtan-aw nimo ugma. Sure ka na nga. Dako na Balik tong tiyan, ka diri ha. dako na tong buko-buko. Sure na aban. O lagi. Salamat kay nang ari sige, na ko sige. lang. Sige day, sige day. Makautot masataan ni ay. Bye nang. Sige day. Pabarang ha. Nay. Oh, unsa may ato dong? Unsa may ato? Kanang pilay. Unsay tuyo to dai pabarang ko. Ay pabarang to yang uyab katong babay ba? Oh, ipabarang yang uyab kay gi dagan yang uyab pag humagburot yan tiyan. Nang ako uyab ato. Nya kanang Oh, ikaw day uyab ato di ay? pilay hatag niya. 5,000 ang barang. Nang akong dublihon ayaw ko barangan 10,000 ni nanghan 10,000. Oh, 10,000. Ayaw nang ha. Katuyahang tiyan lang yung may pagdakag maayo. Sige dong. Sige dong, ano ay problema basta ikaw. Kapita gyud magkakampat imong ngabil lang oh. Okay ra na siya dong bag-o ko nagritual dito ni kit-kit pag tukuan. Ano ko na? Kanang ko dito kuan. Ano ko ana? Nang Kanang kuan. kuan. Ay ka bala ka dong. Di ka barangan. Barangan kay mo na to akong tuyo nang niya kanang. Mato na ko nang ay ko barangan nang ha. Di lagi ti ka barangon dong. Kit-kit lang tiwas na sa kuan ha. Sige. Kare na ko nang. Nang. Oh, unsa man day? Ngano man to si akong uyab nga. Wa man to himburot ang kana to tiyan og ang buko-buko. Ay, paminaw na ko day. Wala ning kuan nga akong barahan. Ano ba? Kaning monika kay gamay ra mo mong gibayad day. Nya mahalon baya ko gigamit day. Sampog ka nang oy gamayag. Aw dako kay kag pangayo niya. Wa maipik. Tagaan ti ka. 15,000. Ayay. Wow. Kana day, burot na gito yan tiyan day. 20 lang ko ni imuha na ng sukli. Maayo kay na day, sige day. 20 na ha. Inig gawas ni moron dito day. Dako na tog tiyan og Sure na na, ha? Sure na lagi na. Pantay bitaw. Sure na Balikon lagi na. lagi ti ka Sure ugma na, no? or unya ha. Sure na lagi na, sure na na. Ari na ko. Oh, sige day. Ayo. Nang. Oh, da. Hoy. Unsa kay tabuan lagi nang oh. Ano nadutlan man ko nang giataga mo tikag 10,000 yang ano imo man gito dayon ang barang ha. Tanawan na ko itsura oh. Ha napang buko-buko nganong naunsa na may tubo man ko buko-buko. May tag may man pako o kira. Ya kini. No, unsa na men ta oh. Mo na lang. Boy.
Dong, niya na dong. Ang imong uyab, balik diri. 20,000 may gihatag, dako ang kay gihatag dong. 20 mil? Oh. Mao to nga ako na lang jud siyang gituman sa iyang gusto. Ngay klaro nang oy unsa man kanang nga. Di dong, ang maayo ra gid ana dong no. Sabot-sabot to na gito ni imong uyab dong para muhiyos na imong tiyan ug imong buko-buko dong. Adi gyud nang ikaw gyud naong jud kag kwarta nang. Mo. Unsay ihatag dong ako ginagawa kong regrasyon. Ay silbi nang ay unsa pa uli ko nang papuli ko. Unsa Wali ang ka ana dong ini. Makahatag ana kong 30,000. mangwartahay man ka kay nang ay. Mangwartahay jud ka nang usa pa sa nang. Ayaw dong. Mangwartahay jud ka nang. Udo. Ah. Uli ko nang ba. Mangwartahay man ka kay nang ay. Mangwartahay jud ka nang usa pa sa nang. Ayaw dong. Mangwartahay jud ka nang. Udo. Ah. Uli ko nang ba.